Ihayan yung face-to-face class, uy. Inagikan sa balay, kwarta. Pero inag-abot sa eskwelahan, kating class ra. Bike! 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 Uy! Bike! Lo! Asa? Puti! Kasapatos! Puro mali kay kaasa mo kamad to! Nah, mang-eskwela ta kay face-to-face na ron. Face-to-face? Di lang tingali ko miskwila part eh! Sige tag-eskwela, mamantay kwarta! Nah, hinaya ni mo. Oy, ali dire be. Ay, tama, no? Unya, dito ra ko hulat krasada. Sige, pre, mag-ilis ako. Sige, kadali, pre. kadali. Face to face klase. Tama na siguro ng pormaha, bay. Time pang na may kulang. Murag need na ako ni siya pa-insert ba? Dugayan is papart, oy. O, dyan kong kalagutan, baka na prat-hulaton kung aperting pakadugaya. Part! Dugaya ni mo, oy! Dugaya ni mo, oy! Pagdali diya kay mudto na! Ahat part, uy, wakoy, bago ako'y kasundan ani, oh! Ay, basic! Dalad rin tanan ni mong gamit kay Sodris bag, oh! Tay! Uy, bagod, pre, ako na yung soldari, pre, be! Pre, oh! Atay, kuya, sigdadala niya, watay bag, ala! Ba man imong bag, pre! Tara na, tara na! Tara na, ayaw baga, pre! Yahak, ani pre, uy, pataka, ar magaglangkat ko doon, naguba noon itong bag noon. Oh, mana matuyo ko, pre! So, lo, nalagay love letter, pre! Ay, naglabi na, pre. Saan, pre? Para sa kuwan na. Awa Sa- na, guba na kayo itong bago. Pati, ani mo, eh. Atay, sorry kayo. Adyo na matuyo, pre, bay, Tara na, nagingon na ito ni. Tara, ta! Kutaas sa part, ay, time pa. Murag layo naman ni ato na baktasan. Asa di tami eskwela? Naunsad to, tagpoblasyon part. Poblasyon? Yulngan man ano? Oh, yulngan ba, yulngan. Iya, daghan kang dalaga dito. Na, huwag dalaga rin mong gipangita part. Grabe puti ang paa. Muna akong ganahan. Pero, time para good. Wapang ko ma-indrol. Part? Ay, okay na, oy. Pwede ka na enroll di, ay. Wala, manggod pwede ra ka no, eskwela bisag ba ma-indrol-indrol? Ay, sabay lang ka sa kuha. Kaya mga maester rito, ga-idol man sa kuha. Okay ba? Oh, tara. Tara. Kaya di ko pasudlon. Ganun, nag-ana ako sa gawas. Computer ba? Nita part, oy. Grabe nita, eh. Ay, ito na po na itong Black Beauty, ani ba? Oo, lagi. Pero, gubagin imong bag. Ikaw, mga part, pataka, ara mga glangkat, ang tawa. Naguba na noon. Okay na, part. Maguba, magandang relasyon nga grabe kaligon. Kana pa imong bag, itusok-tusok ra sa dagom. Uy, buang! Kasad boy na pod. Pagpapukaw ra gani to ba? Para makalimot ka sa tao, kung anay gusto sa imuha. Joke! Tara! Pasilong sa ato, kay grabe inita, uy! Kuya part, oy. Inita, part! Di lang guro taong parayog na puspila na. Nga naman, Perting ulawa part, oy, no, guba na kong bag. may pa. Kay first dose pa sa atong klase, face to face. Guba tagbak. Ulawan sa tana. Oh, lagi, pero basig kasabaan kong papa part, no. Kay gitagaan ko na daw aking kwarta ba niya, basig sayo ko maulis balay. Asang kwarta na dira? Ay, sa lalom. Tama. Unya na tong hapon pa uli. Part. Nga, asam ta. Dire, maligo ta dire. Tapos, mag-snacks-snacks na dito sa tindahan. Tama, no. Tama. Unsa din yung liguanan part? Do, wala ba ko kabalog sa ning liguanan dire, part. Pero, na may tao dira. O, mangutaan na lang guro ta. Pangutan apart. Ikaw, pangutaan na dira. Ikaw ra kay baga-baga kag naong. Kat no. Kani mo, eskwela ba? Boss, pwede mangutaan na, boss? Sama na, boss. Unsa ning lugar da dire kaning kaliguan dire ba? Mao na siya Kansalakan River. Tag-iya ani akong abuhan si Lolo Dokyo. Itong tag-iya sa Kawasan Pools ba? Mao ba? Nya, pwede na maligo dire, boss? Okay ra, libre ra. Sige, salamat, boss ha. Pero ayaw mo kumpiyansa. Kaya yung tagaligo diya, na hindi ka tunga. Mark! Woo! Ahak! Kansalakan River, din eh. Unya part. Ayon sa pa. Ligo ta. Ligo ta.
Part! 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 Saon man ako niya? Saon man ako ni si Papart man? Nalumos man si Papart, uy. Yawa niya eh. Resulta na lagi ni sa sigig kating klases. Ay, di mahalas ba niyo eh. Saon man ako ni pagtambal si Papart. Ay, tambal sa lumos. Ihianra. Wala. Ihianra din ako si Papart. Di man matunong Part. Sorry kay Part. Kani Part. Nga Part. Sama ni Part! Part!